Karon, hay mga kasisi, naanap pud mi diri sa among payag. Nag-harvest man meron og kanang tinangkong. Mao na pud meron among trabaho, magbangan kay ang mupalit ani kuhaon ra man ni unya hapon. Dili na i-deliver, kuhaon na lang. O kung ani lang ni mga kasisi, mga kuan lang ni, mga dahon-dahon lang ni, pero kakwarta gyud ta ani, magpugi lang. Init gyud tinuod mag-harvest. Kung maudtuhan ka harvest, pero kuan sayo-sayo. Di ko kay init niya kay saon nga dugay man pud mi maabot diri kay daghan pagkuri-kuri on dito sa patag. Mao na ni resulta ron askan tag-init. Pero okay ra mga kasisi kay kuan man, kwarta man pud ni kuman. Basta ato kayong hinaguan, patuluan og singot. Malipayon gyud ta. Isang pag mga sinintab o kay ato mang hinaguan. Salamat po sa Ginoo kay tagaan po tagkusog og pagtanom, pag-harvest. Nandun karon nagpay-kupay na mi ani, mahimo na ning kwartaon niya. Mahimo na ang kuan. Sige na migbuhat diri kuan, sinsiyo. Matibuok na rin niya. Naani lang yun, no? Kung panginabuhi. Kaya saan po, di ta muliho. Yun po sa kakwarta. Eh, bisag na atay kwarta. Di na sad to, kuan ka, dili na sad to, kung katong giingon nila nga, lihok tao, asa to ingon? Lihok tao para tabanga. Ang yun, lihok kita kay pagsabangan ta. Lang kanang ano ba magtrabaho ta nga murag malipayon ana lang dala kalipay magkupay-kupay makulay ang buhay ano to ani lang kasimple ang buhay sa taga-bukid. Gulay-gulay. Kaysa magkuan, kaysa magsiglingkod ra yung chismis. Ito na maayo na. Kita patag-away din. Hada patag-away. Ya, karon katong among isa kasisi, apa dito murag ako itong naagihan nagkaon na nagpahayahin pa basi. Bag-ora po ito kuman og kuan siyang gulayon dito sa limpisa. Mao ni mga kasisi. Nahimo na tibuok. Kanang kuan lang ni siya tag pila na ni ron bili? Tag 5. Tag 5. Wa sa Pero, pakaana. Kuhaon na po. Kuhaon na diri sa Makabangan kag na po, punuan. na kay 50 pesos. Yun ana lang yun ang magpugi. No, magpugi lang gyud ta. Itaghawan-hawan tamnan dayon. Tamnan kay kaysa kuan sa kaysa kubra ray mo puyo. mao gyud. Ningaw pa ni ron diri among gi kuanan sa payag kay init pa man wa pagkasuroy ang uban. Kasuroy. Amo kay no. Mo na kung ganahan panganan basta kanang dagkog tiil. Pero kanang gagmay ya magkuyot-kuyot pag yun. Dugay ta ka po. Ako hapit na na marag hapit na nabalik-balik ako kahibalo kay dugay mo pagko ako. Pero kung magsige na ka kay makontrol na nimo ba no? Tambo ka ayo. Ana ay wala balik ana. Sa imo pa. Buhat na yan. Ya, kuman ani kasisi, mga kasisi magkuan, magulay na pugkuon niya kay para nami sudan inig paniudto. Gulay-gulay lang sa takay kuan man.
kuan man daw ni kanang makapataas sa kinabuhi. Ug tinuod ko tingali kay naabot Taas mo sila mo mo. taas man kay kuan na baya pero no. Sa sinta kapin lang ilasan ako itugan ang kapin kay kuan lang sa secret lang sa ang kapin. Secret ang kapin. Oh, niya na pod. Di na mudang, hantod 24 oras. 24 hours din nila. 24 hours din yung binugusay. Main lang po doon kay murag plastada mi diri nga nagbangan ba nga tagahawak ra puning lamisang gibutangan nya tama gyud ipangpugran sagbot sa ubos pero among tiil manakit pud tinindog ana na Dala pa ibuhat ang yang wala ako ano. Buong dili no ni ting harvest eh Ano nagbubuo mas ng tubig? murag nagtubod man ang kuan nagtubod ang Kanan? niya Di ay. kuan ta magkaon tag hindi mga kasisi kay parang di magtubod atong laway nya inom tubig ana lang inom tubig Muli na pangas kami kasi sila dito sa oo Katong loud gid. Akala sa torbis sa inyo ang loud. Lahat gusto mo dito man nag-harvest. Lunes ito. Sorry dia din. Mga katong inom do ni atong nga kagahapon nga ino. Ha? Ay, katong kuan. Nanti yun ko makalimot atong mga silingan sa ula eh. Kanang Kami. buntag pa sa iyo. Nanay magsulong bagay. Ay, ako na makalimutan sana ang Australia. Wala pa rin tag na be. Manang ta ko nimo ko. Buhi pa? Ha? Buhi pa ti. Kulit pa. Si kuan na as ihang ba na mga patay na. Buntag pa sa iyo nga. Andin ako makalimutan to katong gisugo og papalit og bugas Kinsa se? si ng Israel. Nya. Sugod niya kay kuan man to, pista man to. Niya sayo man magsugod ang kanang bingo. Imbis ipalitay bugas na hapit ma sa bingo na pildi. Niya, nang istorya sige pinaabot. Sige pinaabot si nang istorya sa bugas niya na udto na lang yun. Uy na lungag. Niya, siya pag yun nasumbagan. Ni isa kay ganun magkasama Ha? niya tilde. Kasapaan niya kay napildi sa kuan sa bingo. Tag sa unan. Kaya sa tubing ko nga mo para mas ka ba? Abing ko Nasa kuan. Unang sa una. Kung kumangarap sa una nga na maninyo. Pero mabot na gid sa tong kuan. Mabot na gid sa tong kinabuhi. makakasisi amo sa ning Babay kuan na. babay sa ta. Kita taon niya kay manguan na pud mi. Murag manguantay mi sa batungan, murag adto mi sa batungan ni sa mong kasisi. Oo.
Bye-bye. Kita-kita tapuhon.